Girekomenda sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Davao del Norte nga ipailalom ang probinsya sa state of calamity. Kini human nagdeklara ang Tagum City ug munisipyo sa Asuncion, Carmen ug Kapalong og state of calamity. Suspendido sab ang mga klase sa tanang level sa maong mga lugar. Ang hinungdan niini mao ang pagbaha sa pipila ka mga barangay tungod sa sagunson nga pag-ulan, gumikan sa ginatawag nga tail end of cold front gikan sa China. Sumala pa ni Governor Anthony Del Rosario, dili pa kini mao ang opisyal nga deklarasyon tungod kay gikinahanglan pa kining aprobahan sa sangguniang panlalawigan. Of calamity because it is only the sanggunian that can really declare a state of calamity as stated in the local government code. So karon kay naa na may recommendation from the PDRRMC the sanggunian can have a special meeting para maka-declare na gyud, no? So the sooner they're able to do that, the better, no? Sa sumbanan sa National Disaster Risk Reduction Management Council, pwede mo deklara ang usa ka probinsya og state of calamity kung adunay duha o lapas pa nga mga local government units nga nagdeklara usab og state of calamity. Pinaagi sa deklarasyon, mamahimo nang gamiton sa probinsya ang ginatawag nga Quick Response Fund aron pagtabang sa mga naigo sa baha ug rehabilitasyon sa mga nadaot nga infrastruktura, livestock, pananom ug palaisdaan. Sa Tagum City, apektado sa pagbaha ang mga barangay sa Kuambugan, San Miguel, Kanukutan, Mankilam, Pagsabangan ug Bingkungan. Ang apektado nga mga barangay sa Asuncion mao ang Kanatan, Sagayen, Santa Filomena ug Napungas. Ang apektadong barangay sa Carmen mao ang Mabaos, Guadalupe, Salvacion, Tuganay, Anibungan ug Ising. Ang apektado nga mga barangay sa Kapalong mao ang Gupitan, Suaon, Florida, Mabantaw, Kapungagan, Tiburcia, Gabuyan, Sampaw, Mamakaw, Maniki ug Pag-asa. Suspendido sab ang klase sa tanang level sa munisipyo sa New Corelia apan wala kini modeklara og state of calamity. Apektado ang mga barangay sa Poblasyon, Limbaan, Misaoy, New Bohol, Santa Cruz, Del Pilar, New Sambong, Santo Niño, Macgum ug Carcor. Aduna say nataho nga mga landslide sa barangay sa Carcor, Santa Fe, Macgum ug Limbaan. Sa Panabo City adunay gitaho nga napulo ka landslide sa barangay Lower Panaga. Nakasinati sa landslide ang barangay Sawata sa munisipyo sa San Isidro ug barangay Daguhoy, munisipyo sa Talaingod. Nagbilin og pahimangno si Kapalong Municipal Administrator ug Municipal Disaster Risk Reduction Management Coordinator Gaspar Balingao. Ang pinakaimportante ang pagpangandam niya, maminaw sa mga otoridad kung unsay update sa weather unya maminaw pod kung kinahanglan na siya magbakwit para nga malikayan nato ang mga kadaot. Mukabat sa kapin 299 milyon ka pesos ang danyos sa infrastruktura, livestock, pananom ug palaisdaan sa maong pag-ulan nga nakaapekto sa 27,245 ka pamilya o 40,335 nga residente sa 69 ka barangay sa probinsya. Alang sa weather update, Billy Dulatre, Davnor Karon.